taas kay duha ni kaparte ang akong akong ikuan iwali gibuak ko ni kay di ko ipod pwede unsa ni sa tawag na to na dili pud pwede kanang paspasan kanang masabtan yun nato importante kay ni dito ta sa Biblia ang pulong sa Ginoo diri sa Episo kapitulo 3 bersikulo 3 paingon sa 6 ang pulong sa Ginoo akong basahon. Gibutyag o ipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago sumala sa gisulat ko kaninyo sa daklit. Kung basahon ninyo ang akong nasulat, masayran ninyo ang akong pagsabot sa tinago ni Kristo. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tao apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostolis o mga propeta. Ang tinago mao ang pinaagi sa ebanghelyo nga dili Hudiyo sa mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambits sa saad sa Dios diha kang Kristo Jesus. Magampo ta dalay ko buhi nga Ginoo. Salamat Father God una sa tanan. Dako kag plano sa akong kinabuhi Father God 55 nako katuigan aning kalibutan na imudyo kong gira og balik diha sa naglublog nako sa lapok man. Pero salamat kayo kay dako imong gugma kanamo. Salamat sa dako ni sa gibuhat si mong anak dito sa krus. Ang dako niyang gugma, iyang gipakita dito. Ang tanan nga magpaubos, udawat kaniya, imong ipataas patigad, imo nang saad nga namong tanan. Dili lang kanako usamahan patigad Ginoo. Salamat kaayo. Ipaabot pa kon imo nani nga tuig. Labi na gyud nga nag-alagad kanimo. Isang iya ang maayong balita. Dili lang tirib sa taas kun imo dalon amahan. Patigad Ginoo karon sa panahon na salamat sa imong mga manulunta aning panahon aning nga buntagon aning nga simbahan. Salamat kay sila magproteksyon kanamo. Ug salamat sa kay ang tanan nga abri nga kasing-kasing unahon na patigad Ginoo ang liso nga pulong nimo nga matanong silang kasing-kasing dili gyud na mamatay natanong sa tambok nga yuta mutubo na amahan sa imong gitapda nga panahon. Salamat aning manindot nga buntagon imo kang himayaon pinaagi sa pag tangyaw sa pulong ug pagpawinaw sa imong pulong. Kining tanan ang pasalamat amahan pinaagi sa bugtong anak nga si Kristo akong Ginoo akong luwas amin. Basahon sa nako balik para kay namang ko'y ipangutana ninyo. Then sirit na dayon ko. Gusto nako ang atong teksto gibutyag sa o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago sumala sa gisulat ko kaninyo sa daklit. Kung basahon ninyo ang akong nasulat, masayran ninyo ang akong pagsabot sa tinago ni Kristo. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tao apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang mga balaang mga apostolis ug mga propeta. Ang tinago mao ang pinaagi sa ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios diha kang Hesukristo. Na mga igsoon, naay sa tulo ka verse gikan sa 3 paingon sa 6. Katulo sab ni kining gibalik-balik diri ang word nga sa Binisaya pa tinago. Sa English ni siya misteryo. So, unsa kay pagsabot niyo? Unsa nga misteryo ang kisgutan ni Pablo aning atong teksto karon? Naman sige, usbon to pagbasa gibutya ko gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago sa sumala sa gisulat ko kaninyo sa daklit. Kung basahon ninyo ang akong nasulat, masayran ninyo ang pagsabot sa tinago ni Kristo. Kaniadto wala kini ibutyag. Pero karon ningon siya ngadto sa mga tao apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostolis ug mga propeta. So unsa man nga misteryo? Nana ni ron
Naga sa Bangkilyon. Plan of salvation, no? Bansiray. Nagyoy gwapo nga term ana na insakto gyud haom nga kung atong tan-awon unsa gyud gisgutan ni Pablo ani. Kini kung ikining tinago lang gisgutan sa English ni kung basahon mystery gyud ni siya misteryo. Kana bitaw ngolgin sakto siya pagka-translate tinago kay kung is nang tag misteryo dili po kaayo maklaro na to kini kay klaro jud ko tinago na siya sa una. Karon iya na nagkaroon sa pag-abot ni Kristo, especially Plan of salvation. pag ato na ni Kristo sa langit, kini siya naklaro na gyud nga Pag ang pag-abot. naagyo din siya nga murag kini nga mystery ni gawas na gyud ni especially sa panahon ni Pablo. Unsa gani ni? Ang mga kalawasan. Dili pud haom. Ang giisgutan ni Pablo ani ang church, ang simbahan, ang iglesia. Kini Laodicean. Kita. Dili na siya katulad. muna yung giingon diri oh. Gibutyag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago. Atong sa wala pa atong isa-isa sa inyo. Sa wala pa si Kristo. Ang mga tao sa una murag bahin-bahin. Kanya-kanya ba? Importante lang ang sundalo magkatapok ra pud na sila. Kuyog rapod ang mga sundalo, ang mga dato magkatapok rapod na sila, magkuyog pod ang mga dato. Ang pobre pod dili jud kay na sila, dili jud na sila moadto mo koy makigo hugoy-hugoy sa mga dato kay dili po kay na sila pansinon. Tinuod na siya nga istorya, especially panahon ni Kristo. Pero sa pagkawala na ni Kristo diri sa kalibutan, datong niadto paghuman niya kapag kabanaw, saka ni siya sa langit. Nabili ni si Pablo diri sa kuan kasangyaw ni siya. Iyang nabatyan, siya nabantayan sa mga pundok sa mga magtotoo. Pagitawag na tog simbahan. Ang iyang nabantayan nga wala na'y dato o pobre, wala na'y tigulang o bata, wala na'y babae o lalaki nga gabulag-bulag gatapok ni tanan. Wala na kita wala na giisip bitaw nga mas taas ka, wala na giisip nga mas ubos ng isa. Para ni simbahan nato karon ba? Maestro ko na uban po diri mag-uumal lang para ni Sister Arlene unsa pangakuan pero katapok ta nagkahiusa. Mao na ang misteryo nga sa una wala pa gyud kay na masabting kay dili gyud imposible gyud magkatapok sa unang panahon. Bisag imo ganing tan-awon ang panahon kung tan-awon nimo ang kinabuhi ni Kristo imong basahon dili gyud na magkuyog, imposible gyud na. Pero ang misteryo sa dihang pagkatukod sa simbahan ni Kristo nadayag diha nakit-an nila ang kagwapo pagkanindot kay dili na makit-an nato nga bata pa ka o pakibuot pwede nato na isakol sa simbahan. Ang tigulang o ang batanon magsakol sa simbahan, ang dato o ang pobre magkahiusa sa simbahan, ang mga babae o mga lalaki magkahiusa. Sa unang panahon bulag yun na. Bisa ganit tanaw na to ang kining sa templo bitaw diya sa Israel. Bulag pa yun ang lalaki o babae pagsimba. Mas dool sa kaning dito sa tawag kana sa altar kana sa balaan jud nga templo pinakaduol sa katong pinakasentro sa templo ang mga lalaki sunod mga babae bulag-bulag yun na dili yun na siya arang-arang na kanin ng kuan, arang-arang na nang sanay kining Iglesia ni Kristo, kigibulag mapuna pero kaatbang na sila, katapad, dili na magtapat pero gilain mga kuan, kanang yung dito sa Israel sa panahon ni Kristo, wala, bulag na sila, dili yung makita ni mga, then human sa mga babae, separate putong katong gitawag nila Gentil or Gentiles, nga katong dili yun kaliwat sa mga Hudiyo, kung pwede man sila musimba, diya sa tinuod nga amahan pero ibulag gyapon siya. So makikita jud nato nga ang tao sa una grabe gyud ang kanapitong discrimination pero sa diyang na nigawas ang simbahan ato pag kaning atong gibuhat ron sa una pa na natingala gyud sila. Ang simbahan sa una mga igsoon ato na magkuan istorya atong isgutan ron. Then ang part 2 nako ang kining obserbisyo nato sa mga kaisuran.
kining present day, kining karon nga simbahan unsay puro part 2 pa na siya. So, ingana ng isuon. Grabe nga misteryo. Tungod sa simbahan, natingala gyud ang mga tao tong panahon na. Kung ako dato ko, kunya mutuon akong Kristo, kana bitaw duot na ko kang Kristo, matingala ko nga makikistorya na ko pobre. Sa una di yun na pwede. Makikistorya na ko kanang ubos pa sa ko ah. Wala na separation ba? Wala na kabulag sa tuwa. So mo na misteryo nga gibutyag diri ni Pablo. Kini ang igingon nga tinago, katulog yun ni balik-balik ka sa ang tinago. So, klaro na. Now, muadto na ta sa kuan sa kini yung simbahan pod mga igsuon. Kung imong tan-awon jud ning simbahan, kung wala ang grasya diha sa Ginoo, kung wala gyud ang pagduot bitaw nimo sa diha sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus, ug wala ang pananaw nato kuyog nga pananaw, iusa nga pananaw, dili mamugna ang simbahan. Dili gyud mamugna ang simbahan. Natingala gyud ang ga-observe ani sa una, kana bitawng dili mga sakop ni Kristo, natingala gyud na sila nga lahi ang Kristohanon sa ilaha dito. Lahi tong mga dato, lahi tong mga sundalo, lahi tong mga usapan ng mga doktor. Pero dili pagkakita nila sa simbahan katapok ordinaryo, mga bata, tigulang, dato. Hala, katapok na sila misteryo. Muna siya kuhan, kikinahanglan yun na siya pagtuo. Kakinahanglan po na siya grasya. Kakinahanglan yun na siya pananaon. Kakinahanglan po na siya kumon. Nga kumon bitaw nga pangunauna. Nga para lang yun mahimaya atong Ginoo. Ang atong pagtapok, dili man nga ako'y mahimaya. Kung inga na ang akong plano, magbasa na sa Ginoo, dili nimo dako ang simbahan. Nahinay biya tang dako, Sister Bibi, salamat kayo na si Sister Paul ko ang datoon. Mahinaot lang to ko nga ang imong apelyido, makuha na gyud na siya. Patinood na gyud na. Dato sa pulo. Gamay pa biya kay mo dire, gamit kay dire. Sa una, hinay kinsa man jud ko na ikuan. At ato ko na masabtan ron ha. Basta ingan ako history pa itong isgutan ron. So, ingana na mga igsoon, daghan yung kay kining simbahan nato mo pinakauna nga institusyon nga nakitaan diri na nga nahimugna diri sa kalibutan nga naghiusa ang mga tao gagmay ug dako. Primero gyud ni sa kalibutan sa una kanya-kanya gyud na mga tao sa una dili gyud ang usa ka ulipon nga murag sa diha sa panimbaho na diha sa Ginoo mag-usa. Bulag yun na sila. Bisa ng Israel, tanaw na yung templo, tanaw, ingon na siyang istoryahan ng ilang pagsimba. Si parit yun na pero sa pagkabutyag sa tinago, ang mystery, na tingala Diyos Pablo, ngano man ta, nga dili na ta, dili na ta bulag, nagkaiusa na kita. So, gipadayag na yun, nga ingana ang church, ingana ang simbahan. So, dalay ko ng Diyos, nalipay pa ko nga ingana, ngano, lami tangamtamon po na kanang diha mo guni mo maklaro kung unsa ka klase nga tao. Kay kung nabasin mo ang garbo, may balan man nimo. Maestro kintahay ko. Unya magkabantay si Sister Arlene nga digugnahan ni Pastor Potis, Pastor nga digugnahan niya. Kabantay jud ko nga dili jud na siya man sana kana bitaw murag dili sa ganahan sa among pamilya kay pobre rami. Dili ninyo na mabantayan sa ako kay ako po nanin kamot medyo pagkop kana yung wala gyud ang diskriminasyon. Kay simbahan jud ta. Gimugna gyud ni sa Ginoo. Usa ni siya ka misteryo nga natingala ang mga tao sa una pero nga institusyon nga naghiusa gagmay dagko tigulang ug bata gwapa ug pangit tanan magtapok diha sa pagsimba sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo ani itong gibuhat kay nagtan-aw na si ani. So, madto sa ta unsa history gyud ani. Ang word nga o ang punulungan nga church sa English simbahan sa tuang Binisaya gikan na siya sa Grego nga pinulungan ecclesia. Nga ang pasabot ana pundok assembly. Pundok sa mga tao nga nay katuyuan sa pagsimba diha sa Ginoo. So, ecclesia na siya. So, pundok sa mga tao. So, kung mayroong tagpundok sa mga tao, muna lagi ni.
ang misteryo nga gipanadayag nga walay separation nga ilahi na siya kay pobre, ilahi na siya dili mao na gyud na siya ginakit-an na gyud nato na sa karong panahon na. Pero sa una nga panahon ang mga tao magtan-aw mahibulong gyud na sila sa sila wala na lagi murag wala pareha na sila ilang tan-aw silang gulingon. So gikan gyud na siya sa word nga ecclesia. Ubitaw na ang gitawag po ng iglesia ni Kristo. So church in English ni mo na kanabayan po na sila maabot na sila sa Amerika di naman na iglesia ni Kristo. Naman na sila gitawag naman ng Church of Christ naman na dito. Kaya nga no, di man po na kasabot ng Amerikano. So ilag yun ang ihaong sa pinulungan. So now, makit-an mo sa kung asa gasimba ang mga Kristohanon unang panahon na. Ang atong balikon ang si Kristo katong mga kaliwat ni Kristo ng Hudiyo, gasimba dito sa templo. Kasimba po sila kung lagyo nga lugar, ngalag ang kintay ang templo tos kagayan, di po pwede nga mo adto dito magtapok. Di po, pero nagyo na sila sa usa ka tuig nga mo adto especially kanang Passover. Mo adto gyud na sila sa kuan, gi-require gyud ng mga lalaki especially mo adto gyud dito para dito sila mosimba sa Ginoo. Pero kung layo ka sa lugar, gitawag man sa sinagoga sa Binisaya, murag kapilya sa tua, pwede ka pwede ka mosimba dito. Na po na dito sa kanang lagyo-lagyo ang lugar. Pero ang simbahan matingala ka. Unsa man gyud ang simbahan? Dili gyud na siya building. Ato madto ta sa Romans 16:3 paingon sa 5 duha ka bersikulo atong basahon ani magsuon maklaro nato nga dili gyud na siya building. Pero nag-evolve ba kanang murag na usab ang definition sa simbahan nahimo na siya building pero ang sinugdanan yun na kung atong tan-awon dili yun na siya usbon ako dili na siya building matuta sa Roma 16:5 ang pulong sa Ginoo akong basahon pangumusta ako kang Priscilla o kang Aquila nga akong mga katabang sa pag-alagad kang Kristo Jesus. Gitahan nila ang ilang kinabuhi alang kanako. Busa magpasalamat ako kanila og dili lamang kay ako ra nagpasalamat kundi ang tanan nga iglesia nga dili Hudiyo. Gigamit ang kuan pundok na ning iglesia. Ipangumusta usab ako sa mga magtotoo nga nagtiguman sa ilang balay. Maklaro yun rin nato mga igsuon nga ang pundok sa mga tao sa una ang Kristohanon gasugod yun na sila sa balay. Wala pa na sila fellowship center sa una kay mura man sila ni bulag sa dili kay mura nabulag yun sila kini sa Judaism nga religion kanang sa mga kaliwat nga mga Hudiyo ba Ginoong amahan na magyud na sila unya usap po ka misteryo nga gipadayag nga ang ama ang anak magmani na gyud sa kalibutan wala ba sila simbahan pagbiya ni Kristo wa pa biya katupon sa mga building wala asa sila katapok ang simbahan ang mga katawhan nga gasimba kaniya klaro kayo nagingon diri sa bersikulo 5 ipangumusta usab ako sa mga magtotoo nga magtiguman sa ilang balay so balay ni katong si Priscilla ug ni Aquila ingana ang simbahan sa una pundok sa mga tao nga dito ra sa mga balay gatapok balin-balhin na sila ilalom sa kahoy ubita to sa una makuratan ko pastori ko ba mga tuta dito sa Nabitas mga tuta dito sa Camotes kay ni simbahan dito kaya bago pa kong Kristohanon bago na di simbahan dito at ito sa saka ng Camotes sige giling nangabot na mi sa kabalay balay ni Margie wa may simbahan balay ra man eh. So kung imong tanahon ang gisgutan ni pastor di ato pundok nga nay katapok dito nga mga Kristohanon mao gyud na original nga simbahan kini siya di na mao nag-evolve lang lagi na usab ang definition so sa ako nang giingon magsugod ta sa definition ato gyud siyang iklaro unsa ning simbahan nga pulong now moadto na ta sa katong ang magpadako sa simbahan ano bitaw ang budaghan ta diri? Dili si Susan, dili si Janice,
Dili si Bibi, dili si Kunsing, dili ako, dili si Terdi. Dili na umiingong kang nagpadako sa simbahan diya sa Busluton si Pastor Putis, unbiblical na. Nilayo ko sa kaning pagtuon or sa Biblia diya sa Ginoo. Sumuat na atong klarawon ang 1 Korinto gyapon ta bersikulo 3. So ato lang yung sakto hinahinay ni ang kuan kay ato naman ko emphasize gud ani dayon akong tapos 3 versikulo 1 Korinto hindi abot mo ipiso 1 Korinto 3 versikulo 6 ang pulong sa Ginoo tanaw na to now mo gyud ako ang nagpugas sa binhi. Si Apolos ang nagbisibis or nagbisbis sa tanom, apan ang Diyos mao ang nagpatubo nini. Si Pablo ang kaingon ani, yang gisulat ngadto sa taga Korinto. Ako ang nagpugas sa binhi. Meaning, murag siya'y sa sinugdanan Diyod nga kanabitaw nakadungog ang mga tao sa pulong sa Ginoo. So, si Pablo. Pero tanawa, ang iyang isumpay. Murag siya ka planchard, si Pablo. Ang iyang isumpay, si Apolos ang nagbisibis sa tanom. Murag kaatiman. Kaya si Pablo, misyonary mo ito. Makatukod to siya simbahan, mangita to siya, murag si Pastor Santos pudog kinaya ba, mangita to siya tao nga yung panitan nga diya sa pundok sa mga magtutuo nga tan-aw niya taas o kanang kihibalo willing nga magpatudlo o malampuon nga tao muna yang ibilin sa simbahan mulakaw na po na siya kimusangyaw na po na siya sa laing dapit para magtukod o simbahan. So si Apolos yang gibilin ningon siya diri sa pagbasa ako ang napugas sa binhi. So siya ay plan sa church. Si Apolos ang nagbisbiso, si Apolos ang nag-atiman sa mga pundok. Na naman ito'y pundok. Pero ang magpadako anak dilik tao. Ang sumpay nag-ingon diri. Apan ang Diyos mao ang magpatubo niini. Uda ko ang simbahan. Ayaw isipa nga ikaw ang hinungdan. Nagdala ngabot ni silang Sister Baby, kini sila pininguban diri, pinaagi sa atong mga pagampo. Amen. Idungog sa Ginoo atong mga pag-ampo. Mao nang iabot na sila diri. Mainiton lahi naman po na kung naigo na gyud na hidlaw na gyud na sila sa pulong sa Ginoo, mingaw na gyud na sila. Di na mahimutang. Pareha na po na nato. Di na po na mahimutang murag lami kay paminaw ang pulong sa Ginoo. So dagan tayo nakatunan karon. Ang especially kinilang church ato yung tan-aw ni ayaw isipa igamit lang tas Ginoo. Kay kung sa atong mga pagampo, bungol pa atong Ginoo, dili na giampo nakadungog mo kasusan giapil niyo na pagampo sa bibi na tingala kan siya itungal na nagkalit, na absent si Bibian itungal bibi. Sister Bibi. Oh. Insa man ko na isa may kakuna na ako. Tamo may kampo, idungog sa Ginoo sa ayaw i-credit sa atong kagalingon ang kining ang pasidungog ihatag na sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mo padakop sa simbahan. Pinaagi sa inyo mga miniton nga mga pakampo, Bible study, muhuotag mo ispa na punta dito, muduga na punta pipila ka pasin pastor sa kaligid ugangan nato na dito. Dako ni kung ingana ta nga simbahan. Naagyoy Bible study, naay prayer. Dako gyud na siya. Maabot naman po na. So, ako lang po ipakita. Hindi natin ay magdugay. Hapit na tampong man. Hapit na po tampong ngaon. Pero at least, sasabtan po na ito ang simbahan. Lain po kayo ng... So, abi ninyo mga igsoon, nako istorya ay napaisa. Bahin sa simbahan. Once ang simbahan, pabarog na ang pagtuo, bisan pag si Satanas o kamatayon dili na yun makabuntog ni ani ingon ang atong Ginoong sa Kristo atong basahon Mateo 16 dili kini nga simbahan bisag bawala pamingsusan diri dili yun ni ma-erase diri sa kalibutan dili ni ingano sige ingon ni Kristo basahon nato Mateo 16 18
Versikulo 18. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, o ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia. O bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog ni ini. Wala gyud makapukan sa simbahan ni Kristo. Amen. Kanang magtotoo gyud, dili lang kay moan ni dire unya. Wala tay buhaton kana yung naagyud tay moabot man talas nga last nga sani nga partner ko anong ako yun nang gibahin ang kanabitong wisdom diya sa Ginoo. Ang imong masabtan nga bersikulo, imong masabtan nga kiklaro kayo nga pero si Pedro jud giingon nga pinaagi sa nimo tugoro ng iglesia. Tanawa akong kamot para masabtan ninyo, nadunggan ko po napasahan ko ni mituo ko. Kay ngano, kung moadto mo ta sa Griego nga pinulungan, duha ka klase ang bato gisgutan ni Kristo ani. Kato si Pablo, gignan ni si Peter, si Pedro, gamay nga bato to. Pag ingon niya kaning gihisgutan na niya diri, ikaw si Pedro. Pedro man god ang meaning nga rock man na siya bato. So, ikaw si Pedro, ibabaw ni ning bato. So naay laing bato nga gisgutan si Kristo. Tanawa kong kamot giana ni Kristo ni. Ug ako nito ko daghay mga Bible scholars ngin sakto ni nga interpretation. Kaya kung kini may basihan nato, wala man ko sa Biblia, kabaga ang Biblia, wala di. Isa ko sa kabersikulo, bisag mubot ng bersikulo, makita na ito. Nakaabot si Pedro dito sa Roma. Pero ilan ang kiklaim tungod ani nga kuan nga si Peter kuno, mao is una nga Santo Papa. Pero akong itulo, ngani, tanawa kong kamot, busa sultihan ko ikaw, gitudlo ni Pedro. Spirite, kani Pedro 10 Pedro. Sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro. O ibabaw ni ining bato, gibalik niya ang iyang kamot siyang kagulingon ni Kristo. Ikaw si Pedro, sa to, busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro. O ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia o ang iyang simbahan. Ing ana na pagkaistorya. Iyang gibalik ang point ang katumpangin na pinaagi nining bato. Iyang gitudlo ang iyang tukuron ko ang iglesia. Mao nang dili gyud kung si Kristo nagtukod sa simbahan sa puno, bisan pag si Satanas dili gyud kapukan ani mawala man mi diri. Akong asawa og duha na ko ka anak, babili na nga akong isa ka anak kay di naman ni madala tigols naman eh. Kulang na. Pero maayo gyapon Ginoo. Ngano man. Ga problema bi ang isusan kinsa na mo puyo sa tumbalay san. Tunga ra kalit. Gidungo pa sa Ginoo akong mga pagampo. Inyong mga pagampo kay wala ko anak kay na ako sa eskwelahan. So at least naklaro na to. Dili ta pagpalingla si Yawa. Ato yuning ibutang daron sa atong kasing-kasing nga ini nga bersikulo. Si Kristo ay yung gitudlo ay yung gagulingon nato. Pinaagi nining bato. Tukuron ko ang sa tong iyang giingon. Tukuron ko ang akong. Iya kong giingon akong iglesia. So, kung siya katukuran na ato na isgutan pa ito, bisan pagkamatayon, dili yung kapo. Nako i-share ninyo. Ang akong igagaw nga si DC to sa Saudi Arabia. Kabalo makag Saudi Arabia nga grabe na kamo persecute o Christian. Makitaan lang ka nagdala ka Biblia gikan sa Pilipinas pingon dito. Yung ka dito. Patay yung ka dito. Pero unsay gibuhat sa mga Kristohano dito? Pag-abot dito. Gwapo na magukina na internet. Nakabantay maguna sila nga ang mga Pilipino basta na yung mga birthday. Sadya nyo kayo. So, ingana yun ba? Magtapok yun ta. Muna nga idea ang gibuhat nila. Dili yun na sa kasimbahan. Magtabok-taay sa balay. Magtabok-tabok na sila para yung birthday dito kintay. Pero dito sa porta, simbahan, nakasulod na kanyang pulong diya sa Ginoo, naagi mabilin, anak. Nga mainitong tago nga magsimba. Din kitang duha kita kabantay ko, Kristanos ta. Magsabot na rin ta nga, magsimba ta, sa Ginoo. Magtapok, gagamay na kina sila. Mahipulong ka sa simbahan. Nganong dili magyuna mamatay? Nganong ang gitag na magunang Kristo? Bisan pa ang kamatayon, dili yung kabuntog sa iyong simbahan. Dalay ko ng Diyos. Marala po makadasig sa tuwa ba nga dili gyuday mo angay nga kanabitaw mo mamugnaw kung mawala ni diri. Amen. Kay ngano
murag ako yung gisimba. Ilibi ako. Ginoo biya. Padayon mo sa pagtapok dire. Kami po dito sa Susan, may kabalo, pero diyan ako padulong. Last mga dili pa, na pwede isa ka punto, pero paspas na ni. Naay 5 ka punto nga dapat matawag siya simbahan. Healthy nga simbahan. Kana bitaw imsog nga simbahan. Dili nang kaloya, masakiton nga simbahan. Papatay na nga simbahan. Dili na siya. Na may simbahan, kung may bala ni mga, wala nang simbahan, papatay na na. Para bitaw na nakabantay ko ng simbahan, magyapon nagtawag na to, kining, diha bitaw sa Purok 3 na hanging bridge naman din do Pilipinista din no. Nasira. Oh, mo ni patay. Ngano man? Kay mo lagi nakikita-aw nimo. Kung wala ni siyang 5 ka puntos, ako nagsimbahan ako na ni. Nagsugod-sugod na ta. Nahinay gyud nagkapatay ang simbahan. Number 1, fellowship. Magpatapok kita. Unang manimba kita, magkiusa ta. Ikaduha worship. Musimba ay kanang daig gyud ta sa Ginoo. So kanang daig nga biblikal, dili bitaw kanang kung dasik ka na lami kaya itong kasing-kasing, pwede ta mosayaw di sa Ginoo, biblikal man na. Ang salmo ni-quote mo gani si Kristo nga ang salmo, so dili na gyud na i-question. Then napod tay ministry. Ang simbahan na ay pananawon, naagyo say matawag og ministry. Kung kintahay para kintahay magbilib kay ko ninyo kay makadungog lang mo nga na masakiton dito patuon ninyo o ingana na gyud ang simbahan ministry man na tatabahon diha sa Ginoo. Namatay si Emilia kagawad kaning kagawad Emilia nangabot lang pugno dito din nagampo mo sa pamilya sa buhi pa nga nabilin ministry na siya mabantayan gyud nimo ang atong simbahan bisag inganita na nagsugod ta og kana bitong trabaho gyud bisag wala kay ang ako ra gyud domingo ra gyud ko diri ako moro man gyud akong pasalig pero nagpasalamat gyud ko nga ni grow ta tanan sa ako pang pagtan-aw ninyo malipayon gyud ko pod nga kuha na gyud ta bisa pag-inganit ta makit-an gyud nato nga buhi ang simbahan dili para uban dito nga simba dito pag hapit na utindog na ginang pastor dito para mag-benediksyon na iba nagpadaol na simba sa putahan kay ulde din dito nagkagamay pa yun sila kung tanaw ni pero naman po yung rason kaya imbes nga simba ko dito na ako diri pero basta ingani yung si Kwan then nagyo ng discipleship kana bitaw maghimutag disipulo kana bitaw si Kristo pagbiyaan niya kinahanglan ang iyang ipanudlo dili mamatay nagyo mabilin nga mao na po'y mutudlo disipulo diha na makuha sa Bible study. Diha na makuha sa Bible study. Ka Bible study ta og dapat na agyon ning evangelism. Dako man kun ni kayo. Wala pa ta ka experience ani. Kana bitaw mo abto ta kintay lanipaw. Mag-evangelism ta dito. Kami yung tag-evangelism lahi sa Bible study. Gamay siya nga pundok o kini kasagaran sa Bible study magtotoo na na. Mingon tag-evangelism, ignorante pa yun na sila. Wala pa yun na gitawag lang silang Kristiyanos pero wala pa yun na sila sa biblical Christian. Layo pa yun na sila so mag-evangelize na dito. Pero kung naman tayo madunggan ana, dapat musuporta ang simbahan. Bisag lang kayo nagbotonol ta dito o gawas po na bisag sa prayer. Dako na kayo nagkatabang. Father God, salamat na nga okasyon. Kaya mo nasabtan ang imong pulong nga simbahan, Father God, Ginoo. Tapok sa mga magtotoo nga nagaday kanimo mahan gitawag nga simbahan misteryo sa una pero karon reality na. Naaning Father God, Ginoo nagaampo ko ani nga simbahan.
kung imo man dalhon sa Amerika, dili si Satanas bisag ang kamatayon magapukaw, magapahugno ani nga simbahan kay kini nga simbahan Father God. Among gipanagkamutan nga imong ngalan ni Himaya. Dadto namo ang among naibalan, ang among experience ani nga ministry dito sa gawas dito sa Amerika. Panikamutan namo pinaagi sa mga pag-ampo ani pud nga simbahan nga nabilin diri. Mabarog ang simbahan dito. Nay matanong nga simbahan. Nga kung mahimo na po na siyang establish nga simbahan, makatabang ani nga simbahan para sa financial nga matter aron ang paligad Ginoo. Masangyaw ang maayong balitaan ng kasikbit nga lugar. Financially, dili na maglisod ang simbahan. Salamat patigad Ginoo sa maayo nimo nga plano. Gihanay nimo ang tanan bisagani ang nadugay mi sa pag-adto dito, pero sa akong nasabtan sa kong galingon tinuod. Kung 15 years ago, 5 years ago, nakalakaw na minisusan dito. Posible pa kumasaan paligad. Pero karon pinagi po sa mga pag-ampo sa mga igsoon diri. Dili na gyud. Kasabot na ko. Nakasabot na ko sa kinabuhi amahan. Usamahan ihalad ko ni kanimo sa lahi ko kayo sa among pagpaniudturon paligad, among pagasaluhan, extinction nga birthday celebration nako amahan. Salamat kay sa 58 nako nga tuig. 55 nako nga tuig amahan paligad Ginoo. Nakasabot na gyud ko unsa ang imong katuyuan sa akong kinabuhi. Salamat amahan, kining tanan ako pasalamat lamang pinaagi sa mubugtong anak sa Kristo among ginamuluwas. Amen. Maayong udto mga